walay sama, walay sama kani. Makaingon ba ka na isuon? Sa imong pagbarog diya, makaingon nga kabara, walay sama kanimo Dios. Walay sama, Sa imong kinabuhi karon, makaingon ba ka nga wala kay sama Ginoo? Sa imong kusugan angkod karon, makaingon ba ka nga wala kay sama Ginoo? Hallelujah! Kung sa dili rason, igsoon na dili kita mo banyo. Walay rason nga dili ta mo simba. Kung kay ang Dios katong gidahig karon, siya ang Dios na walay sama. Wala siya usap sa mata